Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ikaw nalay kuyog niya. Ay pagtarong rago diha Piping. Magbinuang man ka uy. Wa ko magbinuang, di ko mo kuyog ni pader. Ay pagtarong rago diha. Ay nagtarong lagi ko, di ko mo kuyog ni syudad. Makuyawan ko. Makuyawan sa unsa man. Ha? Piping? Uh, Makuyawan sa unsa uy. ay kwan, joke ra good. Siya, sige, mangandam na ko. Paliho ko bra sa akong sapatos. Ay, kawagoy, klaro ining tawhana uy. Ay. Ginoo, ikaw nagibahala. Di na magyud kalikayan nga magkakita mis anghela ni higayon na. Wa mo sa tingali ko yangang ikakulba, di ba? Anong rek na ba, pader nga uyab na ko ang inahan sa una. Pero di lang ako'y musulti. Di lang yung ko mag-una-una. Noy, Pader? hilumon ka mo kayo. Okay na ka? Okay raman, pader. Medyo nagduka lang ko ba? Sige. Piyong-piyong lang diha, Noy. Sige, pader ha. Piyong-piyong lang ko. Ay, salamat, Ginoo. Di makiktabi na Gus pader. Matay. Anong pangulpaan mo dyan ko eh. Naunsa man ko. Magtaksi na ta, Noy. Dito ta sa palasyo, pader. Adto na sa amo. Ah. Magkaila-ila na mong mama karon. Ginoo ko. Dito pa ta sa unahan, Noy, kay maglisod nag-atang og taksi din eh. Dali, Noy. Niya kita, Noy. Maumang yun ng baya. Nakaanhin naman yun ko. Kutob din ni sa gate. Naaba ka si mama, no? Umog ko magpahibaw ang maabot ko. Mao ba? Dali, Noy. Amahan, itugyan ko kanimo ang akong espiritu. Huwag yun si mama. Ganina pa ko nung buntag nila kao. Magabian pa ko na itong pauli. May noon. Ha? Kon ba, ang gusto kong ipasabot nga, mayo nga naglakaw-lakaw siya. Kana ginoon si mama. Tagsara na magpuyo og bahay. Mao nga hangtod ron abtik gihapon. Lagsik gihapon. Gawas lang sa iyong problema sa tiyan. Kasakit yun. Wa magod na ako madang akong tambal. Ginoo ko, siya yun. Tinag yun ni komedya. Tinag yun ni imahinasyon lang. Noy, gusto kang mupahuway? Na may bakanting kwarto. Ayaw na pa din, eh. Nakapiyong-piyong naman ko sa bus. Sigurado kang okay ra ka, Noy? Ay, okay na lagi ko, pader. Mura magong dili. Okay na lagi ko. Ay, kabalakan ako. I'm fine. Sige. Biyan sa tigagadali, Noy, ha? Mautunong ko sa kong kwarto. Ato lang sa bakanting kwarto, Noy, aron makailis ka. Para iniglakaw na tuon niya, nakailis ka na. Oo, din ba? Sige, pader. Dali, ato tas taas. Naray banyo kung gusto kang magbanyo na, ha? Naray sa tuwalya nga imong magamit. Salamat, pader. Mura man sa deko naas hotel ini. Pobre nga hotel, Noy. Pobre pa ni pader.
Sige na ha, ato na ako sa kong kwarto kay doon ko'y kuhaon dito. Kung may kinahanglanon ka, sangpita lang niya ako ha. Hala no. Himo pag iti kang muchacho pader. Hayahaya nagutaw na ako ani. Bisita mati ka din eh. Natural at timanuntag yung ka. Oh. Dapa man pader. Bitaw noy, kung may kinahanglanon ka, sangpita lang yung ko. Ayaw ka ikog. Naras pikas kong kwarto. Sige pader, salamat kay pader. Kung gusto ka matog, pwede pa man. Doon na pa man tayo, ikapin sa oras, so na naman lakaw. Di na lang tingali ko matug. Maguwat na lang tingali ko sa oras. Sige. Biyaran ti ka ha. Sige pader. Ginoo ko. Nganong naabot man ko ining dapita. Paminaw na ko, mura mo kong bitayunon nga murag. Unsa ba, huwag kasabot ng gibati. Amoy dalangon ako, bi. Wow, pagkahumog rabas kama. Kanindot ang tang ikatog, pero magatog ako ining kalakiha. Ihatag ko ng nipiping puluha kay wa magdin ako masulob. Sakto magdin niya ba? Gusto. Muna ko ipasulob niya sa palasyo niya. Naibaw kong angayan ko siya ini. Noy! Busod ko ha! Oh. Lugawa gini ni Piping eh. Di na kulo siya matuhog o niya, nihagok. Di lang ako siya istorbohon. Oh, niya si Father? Uy, nabuto mo si Mama. Ma! Abi na ko magabian ka. Oh, naka man lagi. Ikaw anak ka. Nagpatawag mo og meeting si Arsobispo, Ma. Mao ba? Abi na ko nagbinuang si Inday nga niya ka. Tinuod yun di ay. Ngano? Magbinuang sabi na si Inday. Ay, uy. Usahay, magbugal-bugal na. Mao ba? Nagtubo kong di nang kamao mangumidya si Inday. Ay, walagi ka magpahibaw na ako, uy. Nanawag unta ka, aron magkaandam ko. Sige lang kang pangandam. Bago pa gani kang nangandam sa kong birthday. Ay, di man. Kay may kauban, mangkuno ka. Oh, Ay, man imang kauban. na ako'y kauban na sa Gistrom. Di pa huway kay gikapoy sa biyahe. Natug. Mao ba? Kinsa na imong kauban? Ang among sakristan mayor, si Noy Piping. Oh, Nakatuog in taon tiguang, gikapoy sa biyahe. mulakaw kog balik. Mangumpal kog parahay kayon unyas panihapon. Ayaw naman, kay sigurado man nga doon ay panihapon nun niya sa palasyo. Mao ba? Pero sige lang. May pamaliton lang ko. Ayaw na sa kunyo huwata kay basig malangan ko. O siya pa imong paliton. Basta. Sige, arin ako. Ayaw ko yung huwata. Sige ma, paghinay ma. Pasti lang yung inahana. Di ba? Ngayon ka, Noy? Bitaw to, no? Murag di gwapo mo kung tanaw ni mong hinatag nga polo, pader. Murag maibog mo na kung balik imong inahanin eh. Ha? si Milagring ba? Si Milagring ang pasabot. Mura na ba ka na mo anak? Kuyawan man sa dani mo, Noy. Pero ganong maibog magbalik? Ha? Kaya nga, no? Wala din maibog di mo si nang Milagring. Ay, wana, yanohon lang ko kaway ko. May amor pa din na. Pero, kining ako pormaron, kung makakita sa ini, ako sumubalik pagkabuhi ang dugay ng namatay ng pagbati din ako. Si Awa, gini mo na yun. O, kay andam naman ka. Okay, ato na ta.
Okay? Ginoo, wa ko makasabot sa akong gibati. Nagkurog kog maayo. Unsa may akong buhaton? Mahadlo ko magatubang mini Felipe nga naa si James. Ako bang ipaila-ila si Felipe niya nga? O ako bang ang kunod nga may relasyon kami kaniadto? O baka moingon ba ko nga kaila rami? O bang pagkariingnon lang yung kong wa pagyod may magkaila? Diyos ko, nahibaw ko. Kuno to bang kamanggani na ako karon? Imo yung piliun nga masulti ko sa tinuod. Pero mahadlok ko. Mahadlok yun ko. Dili pa ko andam. Mahadlok pa ko sa mahimong reaksyon sa akong anak. Murag dili na gyud kalikayan. Murag dili na gyud. Nabaguhan magyug ko nimo nay. Hilumon ka na kayo. Kuando nga pader ka na di pa manggod ko makatuo nga nakaadto kog palasyo o nakahawak yung ko sa kamot sa atong talahuro nga subispo. Nga nakapapicture pag yung ko sa tinuod lang pader no pangandoy mo yun ning milagreng. Mao ba? Sa ato pa, masina nito sinang milagring ni Moron. Ana gyud pader. Pero pasabta lang siya. Nga may panahon no sab nga siya na siya maka-experience, siya mo na-experience karon. Mao lagi pader. Hapit ang dahil alas 12. O dahil nga nagduka na kong mayo. Tuog di sa tingali ron si Mama. Ay, salamat. Ha? O siya salamat na eh. Nagpasalamat ko nga mamauli na ta sa inyo pader kay nagduka na sad ko. Oo, doon naman lang ta. Ligliko diya sa eskina, padoong na sa amo. Ay, salamat taon. Ay, makapahuway na ta. Sa iyo ba ta mo gikan pa ulis bugo pader? Di na sab tingali ta palabig sa iyo, noy. Aw, depende lang kung sa tang orasa magkamata. Kung makamata ko sa iyo pader, Aw, maghuwat ka na ako. Kaya murag di man ko magkamatang sa iyo. Naunsa man ko, oy. Kagilas bas akong gibati. Dili man gyud ko mahimutang. Ano man kahani? Mubangon na lang ko, bi. Pagduwa kog bubble gum rush. Ala, oy. Wa man gihapon ko mahimutang. Wa man gyud mawa ang akong kahingawa. Nagkita na sad ka sila Piping og Angela nga iyang ex. Haskang nagkita sila. Pastilan. mas nigwapa man nun si Anghela nga naidaran sa kong tanaw, geng. Ay, ambot ba? Di man gyud mawas akong huna-huna ang gisulti ni Piping bahin atong babayhana. Ngano man gyud ni?